Asawa girescue sa masakop sa Carcar City Police. Human giingong gitanggong siya bana tungod sa silos. Bana kinsa nasakmitan og improvised shotgun gitanggong karon sa Carcar City Police Detention Cell. Kasong paghupot sa iligal nga armas ipasaka sa kapulisan kaniya. Samtang nagpaabot pa sa kasong ipasaka sa asawa batok sa bana. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Girescue sa Carcar City Police ang 22 anyos nga asawa nitong Biyernes sa hapon. Gingong gitanggong siya sa 22 anyos niyang bana sa underground sa ilang panimay. Gawas nga gitiunan og pugakhang siyang bana gidagbalan usab ang biktima. Nagidad og 3 anyos ug 3 ka buwan ng mga anak sa magtiayon. Dawat nga tawag diin usa ka inahan nga patabang sa tuwa nga tumikan kaniyang anak gipriso daw siyang bana. Matud pa sa suspitsado nga nabuhat niya kay duna siya nadawat nga o nakita nga video nagalambigit siya ang wife nga dunay gikagatos-gatos nga lain nga laki. Dili lang kini ang unang higayon nga nahimo kini sa iyang bana. Iyang gilabnot, iyang kaladkad, gitiunan niya og sumpak. Niya, gidaan niya dito sa ilang panimalay, wa pa siya makontinto. Iyang ginagmalan, ang unang insidente na itabo atong Abril. Then, nagbulag din sila. Giangkon man po sa asawa nga doon na siya karelasyon atong panahon na. Nagbuwag sila karon nakabalik. Atol sa pag-rescue, nasakmit sa kapulisan ng improvised shotgun ug 3 ka mga bala. Giandam na sa Carcar City Police ang kasong paghupot og iligal nga armas. Samtang nagpaabot pa sila kung mopasaka ba og kaso ang asawa. Uban ni Jun Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.